Rapolot 2017. Daghang salamat Azul Tuslubua. Daghang salamat BJ Susara for hooking us up here. Daghang salamat boss Sikong. Daghang salamat sa mga naadiri karon. Gauwan ganina. Shout out sa mga hip hop nga nagpayong. Alas 2, hapit na alas 3, shout out sa mga natin karon. Sa tanan ni perform, sa tanan ni battle, dengan salamat. Shout out din tanan. Yo, last battle for the night. Rapolo 2017. Sagong wala, Naginusara, Iligan, Cebu. Give it up, Marshall Bonifacio. 150k TKS. Tahod kay secret. Sound to Rippin himself, dominate, Lapu-Lapu, opposite represent, 60-15 unit, give it up, dominate Rensaurus. So amo ra ning gitistingan karon kung say epekto ani. Kung magkinahon sa ni si San Leo tanan. So nagkontos na daw si Marshall, gipili ni Marshall nga unang silang duha. 2 versus 1. Round 1, rank accordingly. Round 1, dominate Rensaurus. Hayop sa galingang ilustrado. Kami ang hayop nga kumbo, kami ang ISIS ug Mauti bisag mo deklarar pa ang presidente way mahimo ning martial law ni Duterte. Kaya ang imong pagkahuyang na ay anino kasi huyang masyado. This one's in the bag. Murag na predict sa Dota 2. Kaya wala kaayo ni mong dagsuwat. Pres akong mag-animal karon nyo makita murag namo sulod sa Noah's Ark. Kaya ako nadlok partig sinuwatay kini ka kamao mga mut. Kaya ang pagka-martial walay arts. Si Bonifacio ka diba? Sige pa yung ubalik, kung mata kay mubalik ta sa sauna. Mismo ang presidente na ang nipirma wa namin nakinahanglan sa imuha. Pero lahi ang senaryo kay pinaagi sa battle rap. Kay sa imong pag-alma, dayan mong pagtion. Kami ang General Noriel sa bagong henerasyon. Muna yung si Bonifacio mamatay ni balik sa mga kamot karon. Marshal Bonifacio! Dugay na kayo ming nanginit nimo! Rimthrower sa munaong! Mao ni modernong pagpatay ni Bonifacio! Kay mao ni Bonifacio nga una ilang sa babay! Di kay ba mo Andres! Mao mga napatig 1,000 hits! Track ni GID nga riders! Kay way ayaw ni pagka-marshal! Talk shit nga organizer! Huwag ay makuha diri nga daog! Bisaya Rap Cyber! Kay di ko gusto naman mapanakong punches kung adunay Mike Iron Tyson bisag pila ka milya ang distansya pa ng gahi natumbay na mo karon Milestone ikaw weak I'm strong! daling mabali Anderson! ako ni mga apel din ni Marshall diri sa Cebu The answer, Iverson! Alright. Round 1, Marshall. Alright. Yo. Unang hatag sa akong match up, nagduha-duha ko og dawat. Karon ang nahitabo ang duha akong gidawat. Murag na amos iligan sa ilang pagkapahamak. Maria Cristina Falls sa akong flow duha ang taga. Duha kontra atong Mayo. Duha pud ani eksibisyon. Nagsigig duha-duha. Walay saktong desisyon. Manlimbaot inyong balhibo sa akong Bisayang pinulungan. Ako mong pabilibon. Mahimo mong Inglesira sa missing Pilimon. So what's up, motherfuckers? Kaibaw mo unsa o kakusgan. Pangkilawon tara mong duha. Kaya ko medyo nagutman. Pero isara ang akong kanon. Aron akong tiyan masudlan. Isara ang akong kanon. Ang isa mahimong sudan. Ako ang iludhan, kamo ang iludan. Ang inyong tandem buang kay nagtapad duha ako lang. Lupig pa'y naluthang, ang heartbeat kay mangundang. Jesus Christ, magsilbing bino ang dugo pagka-corkscrew sa dughan. O Prodigy, gadag havok, mabdip ka mo ang shook once. Ganap Surya Bitay maunay sakto nga tukhang.
Pansigbagrat among duha og diha na mga puslan, mga kinumong nag-uprising naka full tank di mahutdan. Di ka libre ako armas. Ngano nagpatuga-tuga? Ang venue nga asol, mahimo uling pula. Sa 90 seconds na akong round, isa ka bala matag usa. 90 second na akong round, tag 45 mong duha. Round 2, game. Round 2, game. Sinagupra ka sa Sugbo, ayaw pag-asta nga imuha niyang Rapolo. Sa mga Cebuano ni nga home court, wami na kinahanglan diri og import. Kung dito sa Mindanao wa na kay lugar, pues diri wa na sad kay mahems. Wami na kinahanglan og import diri para mulig-on kay kami ang Cebu Gems. Sir Firebender, goblet of fire. Ikaw na, di ba? Total hilig kag kayo, kada duwa nimo dapat ikaw si Fyra. Di ba wala ang Cebuanong binisaya? Maong aniyan yung Cebu, kay gusto ni siya magpaka-Marsha! Kay sa kadaghan nimog nakita nga bangag sa uban, ang imuhawa na nimo nakitaan. Ug dili na nimo kayang tabunan kay kita na kay namoy mong mga holes. Ikaw na nangingon nga taga Iligan ka, di ba? Kay sa Iligan daghan og falls. Ano wa ka niladlad sa Iligan? Kaya lagay ribbon 016, kaya pagladlad, di niya kaya! Maong karagabi una, mura nag-shooting incident sa Orlando. Kaysa akong bar, patay ni Bayuta! Kay diri, dili ikaw ang nagdala, ikaw ang gidala og daw kay nga sagpa para sa mong kogolingon. Nga diri sa Rapolo dili gihapon ikaw mong MVP basig kaduha pa ka ma-champion. Kaya ang pagkaturi, aning Joel Bani, Murag, Babel. Ikaduha nga move sa horse, ikaduha ni mo ni nga L. Dili pang death, imong ginut maong dili ka mail. Kay magazine writer ka, fuck you ka, issues ang gusto nimo nga i-share. Maong amo na ning katawan si Marshall Bonifacio. Mamura bag santong kabayo. Patay na mo ni Dong Marshall mga bay, Kaya muwar ang giyano. Round 2, Marshall Bonifacio. Go! Sa mukag naong, wa mo nga buang gaw. Sa inyong sound dapat nagbuang crowd. Ay kung hasula kayang hulma sa tong dula now, murag throwback, wow, laglagbara tournament last year. Nangamatay mo sa unang round. What? What's up, Dom? Kumusta ang trabaho? Upat katuig kang gaskwila, karon tighugas sa agplato. Di ba ma-practice ka og rap? Di ba ma-practice ka og rap at tubangan sa lababo? Kung mahimo na kang papadom, madunggan na ka sa radyo. Papadom, madunggan sa radyo. Bilog na naman ang buwan maong ipagawas sa pagkawakwak. Magka-highlight ka ka, Dominic, kung mapakita ka og backdump. Murag tropical depression na kung pagpaulan og bara sa atong dula. Tropical depression sad inyong kaguol kay magbagyo inyong luha. What's up, friends? Sige kag sulat. Ika kakahugdan og energy. Pero pinaka-classic na sulat ni Renz Virano kay Remember Me. Gawat awaton akong expertise sa iyang huna-huna, ako ang centerpiece sakto ra nga ang pinaka-classic na sulat ni Renz kay is When He Remembers Me. Ikaw ang akong stan. Nahibaw na kubay. Obsessed ka sa akong mga battles, memorize pa akong lines. Obsessed ka sa akong mga battles, memorize pa akong lines. Kung magbase ta sa kantang stan, makahibaw ka how you'll die. Walay pa kay si Marshall sa imong tulo ka verse, maong ambak sa tulay. Di na sa gulang pagbalas kay di ko mo gamit og suminto. Kay kung mo diretso mo sa nicho, puta di ko makontinto. Ay paandara inyong kabugo, dapat inyo nang makuha nganong sa gulang magbalas kung ilubong ta mo sa yuta. That's your dominate Rizales. Let's go! Okay. Yo! Let's run! Si Marshall Renz, dili ni nato kalibel. Kay sa kalibutan sa hip-hop, dako ni siya og papel. Puros patas anay sa ilang ihi, wa milabot ana. Makalagot lang jud una-unaon. Muning dako nga papel Renz, ato na ning gumuton. Kay hashtag don't sleep, walang tulugan, master showman. Kani si Marshall nga Kutis Moreno, Patay ni murag si Herman.
Kay nganong nakigharong imong kaalam gamay, murag Mata sa chinita. Maong resulta murag international airline karon kay Katay ka! Oh, ug ikaw ang ilado nga starter, kami ang buwinamano nga starter pack. Delivery nimo perming delay. Delay! Murag flight sa Cebu Pack. Ug Marshall, ato na lang ko'y pangutana. Sa track ng overkill, you're flowing like stock maestro, right? Mao deng MB imong initials kay natural sa imo ang pagbite. Kaya ni si Marshall, murag nagsabi ni stock maestro kung inyuhang paminawon. Mao akong tumong murag slogan ni Bishop sa QTD. Cause I want to take this fucking mirror down, bitch! Rins. Sak Maestro Mirror, nasayo pa siguro ka. Kay Blu-ray mo akong nakita. Or base na kung mata na kay napuling. Ay mauding dili HD kay parited kape ang naribuhi. And you can sleep well, Joel. Kung sa Binisaya pa pwede na kang mo pa hulay. Karon ang imo RD! You need to rest and die! Kaya. Marshall, Bonifacio! Yo, okay. Okay. Very good. Nagpaka Elvis Cruz sa inyong every move I will never lose. Two heads is better than one. Para sa ako, dili true. Ngano mahadlok og two heads, way kung mahadlok og Cerberus. Matagam taman tait, pero kung ako'y tamis nga libre. Joe Breaker kung dalakan, ani nga kindi. Oportunidad daw ni para sa ila, madaog man umapildi. Pero para kay John Leo, gi-insulto mo niya simple. Dahil, kay pagka ibaw ninyo nga tabangan ko ninyo dawat mo diretso, di ba? Nagpasabot lang sa inyong tagsa-tagsa ang mga skill, wa ninyo giila. Di ta kalibel, layo na kay ta, kay may atubang ko kay sak maestro nga ako ra isa. I'm your fucking best import, ingon ko na diba? Kaya kus dayo nga nang hasi diri sa inyong lokal nga liga. Dili magpapresyo, bigay todo kung mubingga. Flip top man o dili, maninuod ko bisan kinsa. Bisag naanay pangalan ako nang gipanghawakan niya umuoo ko og laban ako gyud ang pangandaman. Di ko pareha sa uban, nga storyera taman. Wala na ganay mga bara, wala pagay mga batasan. Ayaw mo og awat, pamatod ininyo nga di mo sunod sa uso. Banat lang mo, ayaw mong awat, pamatod ininyo nga di mo sunod sa uso. Ay mo pamili og liga, banat lang mo todo, sa ako mo patuo, o ibutang sa inyong ulo na kung buot huna-hunaon, miagi pa kong flip top, ayaw na kasudog na pulo.